Okay mga kamasa, another weekend. So atong kuyog sa bike, si Teacher Adrian. Lingi sa camera, Teacher Adrian. So ato ang target karon is adto ta sa Divine Mercy sa Garing Konsolasyon. So short ride lang sa ta para makabalik din ta inig kaudto. Medyo traffic ang dalan karon. Nanata dire dapit sa may Tabuk, Mandawi. Medyo traffic ang daan, unya init-init pod ang panahon. Hopefully mulandong ron taod-taod para dili kayo kapoy. Okay na ang traffic, pero init lang gihapon. Pero at least medyo hangin siya, o dili kayo kapoy paminahon sa lawas while nagsikad. Okay, nagsugo na tagtangas. Naka-challenging ani, di pa kita kabuylo og taro. And then another challenge sa pag saka dire dapita kay ang kainit sa adlaw. So medyo kutas nga. Kutas jud siya kay grabe kayo kainit ang panahon. Plus ang ason pa jud. Hangag na. Okay, abot na ta sa topmost area. Naginhawa na tagamayan eh. Later on, padulog na pod. So muna siya ang ABS-CBN Kapamilya forever. Vote yes to ABS-CBN. Niduta sa hangin padulog eh. Grabe kanindot ang hangin padulog. Relaxing kayo. Amping lang gyapon ta kay kusog kay managa ng mga sakyanan. Di ako biyan saan. Sama na ni kalit lang og change lane. So nakalabay na ta sa Agubiao, Mandawi City, which is the last barangay padung sa Konsolasyon. And now we are entering the municipality of Konsolasyon. Okay mga kamasa, padung na ta sa barangay Garing Konsolasyon. Muna ang ato agian padung sa Divine Mercy Shrine. So ari ni siya agion kilid sa SM Konsolasyon. So again, akong introduce akong kauban, si Teacher Adrian. Lingi diri Teacher. Muna usa sa atong pinakalig-on nga bikers. Di panington, wa nagdadag tubig, dili pud uhawon. Si Teacher Adrian. Nindota sa hangin. Bisan og init pero maka wagtang sa kakapoy kay presko kayo ang hangin. Nindot jud untaw gingunani pala mo daghan mga tanom-tanom kay bisag init at least ang hangin presko kay sanan. Nindot kay hangin na dire no? Presko kay ba? Okay mga kamasa, gamit jud kay yung face mask dire. Tungod kay abog kay sanan. Kay na ay nagkware niya. Nagsigis lang deliver siguro sa mga yuta nga ilahang nabungkal. So medyo abog yun siya. Gamit jud kay face mask in fairness. Narasluyo si Teacher Adrian. Nagpundo hangin. So nindot na ang daan dire. Dili siya pareha sa una. Pag-anhin na mo way back 3 years ago nga medyo rough road pa siya.
Karon nindot na kayong daan. Init gyapon ang panahon pero hangin siya. Munang nindot ra gyud gyapon ni sikad. Agay kagingking. Sakitas kagingking sa kawayan ay. Boss, asa pa dong Divine Mercy Shrine? Dari boss. Unahan pa? Eskwela to. Okay, thank you. Layo pa. Layo pa. Thank you. Agoy. Muni weakness sa V-brake na bike. Dapat dili mabasa or dili malapukan ang imuhang rim. Kay maglisod na og kupot ang imuhang brake. So maginahinay lang ta. Napamanday gyapon rough road dire. Abi man akog okay na. Nahinay lang kita. Kalapok. Never expect nga nani day kalapok dire na day part nga wala pa nahuman. Ay thank you Lord. Ay salamat, wala gid in taon naabot ang lapok sa ako ang rims. Kaya kung naabot pa sa rim, maglisod na kog brake. Okay? Na may tendency nga mustak up ang lapok sa ako ang rim, unya dili na mukupot ang ato ang V-brake. But thankful ta nga dili kayo lawom ang lapok. Ug wala ra kaabot sa ato ang rim. Rough road na pod. Another lapok pero dili kayo grabe. Mao na siguro nagiingon ni ano, nga liko sa tuo. So muna ni ang giingon nila mga kamasa nga padong liko ka padong tuo. So probably mo na ni ang padong sa Divine Mercy. Buseng mo na ni padong Divine Mercy Shrine. Divine Mercy Shrine. Aw, pariha dito taga dire. Okay mga kamasa, nanata sa interior nga part. So lindot gyapon siya dire kay lagi po yung mga tanom. Mingaw na pod. Although nalay mga sakyanan nga manglabay, pero daplin lang ta para safe. Dili ra man pod noon kayo daghan. Naalan yung mga pipila. Pero nindot siya nga ruta kay gawas nga mingaw. Landong siya. Karon may landong kay daghan kay mga tanom. And then bugnaw pod kayo ang lugar. Una teacher Adrian. Ay luya-luya teacher. Awar ko ni teacher Adrian no. Nagluya-luya man ni teacher. Nindutan na sa hangin ay. And then kakahuyan pud siya. Boss, asa pa dong Divine Mercy Shrine, boss? Unahan pa. Thank you boss ha. Hinahinay lang ta. Atong enjoy ang ambience nga bugnaw kay hangin. Grabe man sa day katangason ng ubang part dire. Pero at least dili kayo siya taas nga tangason. Ano yun? Tangason kayo. Okay. Pasaka na punta. At least landong dire. So muna ang direksyon nga gihatag ko na padong sa Divine Mercy Shrine. Medyo tangason na gyud. Pero kaya ra kay teacher Adrian. Niambak atong kadina mga kamasa. I don't know what happened. Atong kadina ganina. And then padayon ta. Medyo tangason gid siya. Pero makaya ra man ginunog sikad kay landong man and then bugnaw pod ang lugar. Naka-challenging lang kay naidaghang mga dagkong sakyanan. Tangas na pod mga kamasa. Nakanindot lang gid niya. Natangason kay landong. Buhay sa ta. Buhay sa ta kajot. Yung sa tubig. Tubig, inom ka tubig? Muna sikreto sa mga bikers sa dire, no di na kaya tangason.
Hunong lang dili na to iduot kay kung iduot katawaan ta. Okay, padayon na tagsikad mga kamasa. Hinahinay lang ta. Kay murag puro naginita nga sunda. Okay. Muna na ilahang barangay hall di ay. Tangasuna eh. Surrender na teacher. Kabaw sa bike teacher. Grabe katangason. Hangak lang ta. Surrender ang bike ni teacher. Sumuni ang San Isidro Labrador Parish. Nindutan sa hangin ay. Hangak sa taginagmay. Arita diri teacher oh. Nailandong diri arita pahuay. Grabe atong hangak mga kamasa. Katangasuna mo po dato. Pahuay sa ta diri sa landong for a few minutes kay let's catch our breath. Okay, padayon na ta mga kamasa. Hinahinay na ta para makaabot sa Divine Mercy Shrine. Padung naman rin itungas dahil gihapon. Abi man na mo ni teacher og di na tungas. Hangak lang sa ta mga kamasa. And then while naghangak atong enjoy ang ambience. Okay mga kamasa, padung na ta dulhog. Nakaapan ba sa dulhog kay inigbalik perti na po ng Tangasuna. Naguntag boss. Gikan na ka dito sa Divine Mercy? Dili, padulong ko dito. Padung po ka dito? Asa ni agion ng Divine Mercy? Saka pa? Layo pa kayo? Okay, thank you. Thank you boss. Natay kauban nga bikers, pahuway sad siya, basin layo na pud kito siya nabtan. So ingon siya, hapit na kuno ang Divine Mercy Shrine. Pero pagkatangasuna man pud ani dire. At least bugnaw. Kung di pa bugnaw, wa na laspag ang show. Tulay na inayag sikar eh. Kundi mada pahuway na lang punta. Kita taglandong pahuway na punta. Okay mga kamasa, padong natag saka balik gikan na ta ni pahuway. Kaya di magintawon madaog dili pahuwayan. Grabe mo kay katangason. Ato lang kani cross ang ato ang daan para dili ta maglisod. Ba't magbantay lang punta ang ulay sakyanan. Muni teknik mga kamasa, if grabe kayo katangason ang ato ang daan, atong i-zigzag ang ato ang bike, pero dapat magamping ta, labi na if na ay mga sakyanan kay kuyaw man ni siya. Grabe kakapoy. Puya. Ikaw raw sa busing? Solo ride ka? Okay mga kamasa, hapit na tumabot sa Divine Mercy Shrine. Pahuway sa tagadali dire kay grabe man sa jud kayo katangason ang amuang nagian. Nindot kayong panahon, medyo init. Nindot kayong panahon kay nilandong na, and then hangin pud kayo ang amuang area dire. So amo sang giparking ang amuang bike. Muna ni ang amuang nagian ganina. So kung magtanaw ka, grabe na kay padulhugon padung dito. Pero pagsaka na mo dire, grabe po kay katangason. And then gamay na lagkulang, maabot na ko no sa Divine Mercy Shrine. Ato sang i-feel ang hangin dire. Nindota sa hangin ay. Okay.
Padayon na ta sa ato ang journey. Ato lang yapong sigsag-sigsag gamay kay medyo tangason pagid kaayo. Di lang na to dalion ay. Kay boss, may buntag. Grabe ka tangason mga kamasa. Nindutas view oy. Raw kita na magigayong syudad oh. Hangin rid kayo, nindot kayo. May to boss eh. Muna na Divine Mercy. Layo pa? Adto rami managkot rami kadali. Oh, nya balik ra dayon mi. Naram sa Mandawi amo nga. Pero grabe sa kay katangason eh. Oy hangak teacher. Padayon na ta sa tuang journey. Hopefully dool-dool na gid unta kay medyo kapoy na. Boss, asan Divine Mercy? Padong mo boss. Thank you boss ha. Kapuyan ay. Salamat na ubos-ubos na kita. Okay, we are entering the Divine Mercy Philippines Archdiocese of Cebu. Ugoy, medyo tangas, medyo dulugon. Okay mga kamasa, na reminder, this is a holy place. Dating is not allowed. So, maginahinay lang ta. Kaya grabe kayo kadulugon. So, last time nga naka-aroy mi diri, that was 2017 during Holy Friday. And then dugay-dugay na kita wala kabalik. So mo try ta og balik dito sa shrine jud and then managkot ni. Okay. Okay, manata og visit sa Divine Mercy Holy Shrine. Diri sa Barangay Garing, Konsolasyon. Padong na ta muli. Padong na ta dulhog. Hinahinay lang ta kay grabe nagid kay siya kalugsungon. Kita na ang kuano, syudad. Nahinay lang itag maayo kay kuyaw kayo malahos ta, grabe jud kay kalugsungon. So mo ni pud ang amo ang gitangas ganina, grabe po kay katangason karon, grabe na kay kalugsungon. Okay mga kamasa, mo na ni puro na ni siya dulhog, but magamping lang gihapon ta kay nay mga libaong and then napoy mga blind curve. Okay, ngaon sa ta. Gutom. Mountain Dew te. Ano to? Mal. Big pharmacy daw. Ngaon sa ta. Padagan ko gana. Dua. Chorizo. Amis chorizo. Okay, muna ni ang parola sa liluan. Kapoy magsikad, so it's time to eat. Okay. Adrian, kumusta ang biyahe?